mo, likod. Dito lang to. Lingkod sa mo dre, lingkod. Kul, unsa man ni diri kul oy? Nandiyan kul sa mall na magtukan. Oh, diri mall? Sus, ka mga likramador ba ninyo? Kanindot, ani diri oh. Hangin kaayo, nature ba? Di ko ganahag mall kay bisag unsa ra inyong ipantudlo dito sa mall. Pataka na mo pamalit mahal kay mga palitonon dito. Diri ra tao kay nindot kayo, tanawar gano, mingaw kayo. Mura lang gyapon ni sa tong balay, daghan kay kahoy. Nani, nito po ko sa mall mo agto ba? Daghan kay mga aircon dito bugnaw kayo. Ani, kamo pa gipakuyog diri. Wadto lagi tag mall unya ra kay. Aun sa man, muli mo? Kitagaan ta mo plite, muli mo? Dele lang. Naraman day na. Ay sa musik sinamok lagi da kay tan-awa to. Mana kung tuyo diri, tawa. Mao di ay. Sika bay. Kul na may mga anak kul. Ganahan na ni single mom si Angkol. Kung single mom na, gwapa ang pukay na oh. Ang gwapa oy. So unsa man? Ulat lang sa mo diri ha. Kaya tuon sa tunako. Ha? Ha? Wait lang ha. Payuga ko na. Ha? Tira. Kul, laayo po diri kul oy. Gailan mi kurta kul be kay palit ng makaon. Pastila ng mga bata dili mo paalkansi. Ano gadigid mo paalkansi ba oh? Balik ka ra ko ni gipapait mo makaon nito ha. Ha? Kol. Ano mo? Go, isa ko. 100 gatag na ako go. Saan ito ni? Kasi unsa? Basta na Tara. Ay mo mga tatagma. Ano na matagma na namo? Pantayig tarong. Oh shit, Murag ang giring-giring na po ng tao kay mama ba? Baka mangko kayo niya kung mama ba? Karon ka kanila ka uyang anak. Yan na. Mga tanawa. Hi miss. JD. Lingkod ko, miss ha. JD. dalawang beses na yan! Ano, mga anak tani mo, tani dua ka babae. Ha? Yan naman. Mga cute no? Liwat sa mga bagwapa. Go! Tanawa, gaw. Gidiskarte anak ko angkol, gaw. Iyawa dyan yung angkol, oy. Chicks boy dyan kayo, Patayin pa sa single, ma'am. Wala akong kumapili kung mga. Tura, gaw. Tura, gaw. Patay, gakos na si angkol. Kol! Nah, adirita dyan yung angkol, oy. Hindi ko musundo ka ni ba? Kang naghaghag naman ka ba kanang pwede ko mo kiss. Go. Awa, gaw. Niya og kiss, go. Isa lang nga. Kinang mga bata. Tay, tura. Pangita mo kiss niya ang kulay. Go! Lawa, go! Katulog mo na siya ang kulgaw. Saan na malaag siya ang kulay? Pakawalan na! Saan siya ang kulay? Tulog na! Uy, Kol! Nagdanggo ka, Kol! Later, magnakulog ka, Kol! Sakito sa mga nang. Nagdanggo ka, Kol! Nakatulog ko? Oh. Saan siya ang kulay? Matulog ka man, Dre. Nagbasak mo ng shirt. Ha? Shoutout din ako si Mary Chris Lidama Haog. Muna siya ang star sender sa among last video no. Salamat Crazy ha. Shoutout po nako si Clyde Fernandez ug si Joseph Cotara Abenido from Bohol. Yeah, shoutout sa imong hada iya. Og shoutout po nako akong mga kaubanan tanan no, tanang ICT sa Insisimul Tagum. Shoutout sa inyo hada tanan og labi na kang Christopher Jan Tulba. Shoutout sa imong hada part. Shoutout ta part ha.
ug ayo gyapon mo kalimot sa bag-ong nasaag sa among ano no nga like, follow ug share ug subscribe gyapon sa among YouTube channel. So mo lang to part.